Misaad ang Department of Social Welfare and Development nga tabangan sa ahensya ang mga nasunugan sa Davao City nga makatukod balik sa ilang panimalay. Ano ang report ni John D. Esteban? Gipasalig ni DSWD Secretary Rex Gatchalian nga mutabang ang ahensya sa mga nasunugan sa Barangay 21C ug 22C sa Davao City sa pagpatukod balik sa ilang mga balay. Sa karon ginahuwat na lang nila ang validated nga listahan sa mga apektado ay mahatag ang financial assistance sa halos 1,000 ka magbanay. Very particular ang ating Pangulo. Sabi nga niya, tulong tayo pagdating sa rebuilding efforts para naman hindi talagang mahirapan yung mga evacuees sa loob ng evacuation center. Nakita naman natin na gusto na rin nila bumalik sa kanilang mga tahanan pero kailangan nila ng financial assistance. So sabi ko kay Mayor Baste na ang DSWD ay handang makipagtulungan ulit sa local government. Adlong Lunes, personal nga gibisita ni Secretary Gatchalian ang mga nasunugan sa Boulevard. Uban si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ug si Secretary for Eastern Mindanao, Leo Magno. Diin personal sab nila nga gitunol ang mga hinabang. Sa karon kapin 5.5 million pesos nga assistance ang nahatag sa ahensya sa mga nasunugan. Una pa niini mihatag sabog tabang ang DSWD sa Carmen, Davao del Norte nga naapektuhan sa pagbaha. Samtang sa interview sa GMA Regional TV 1 Mindanao, gibutyag ni Secretary Gatchalian nga parayon ang ilahang pakigalayon sa ubang ahensya ingon man private sector, kalabot sa pagpatuman sa food stamp program. Sumala niya nga paagi kini aron makunhuran ang mga kabus nga Pilipino nga makasinati og kagutom. It's an anti-hunger campaign that we are working on. We're fine-tuning it and then sa madaling panahon, ilalathala rin namin sa publiko kung ano yung magiging plano. Sa huling tala ng PSA, may mga 1 milyon na pamilya na nakakaranas ng food poverty. Pero pagtapos nun yung poor and then yung near poor. Ang marching order naman ng Pangulo ay siguraduhin maaruga natin ang lahat ng mga kapwa nating Pilipino. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.